kini. Gitiman-an yun ako ang giingon ni Paring Grace ako Nga papahugi ko. Okay naman siguro na yung anamit na ko siguro. Okay na ni, bahala ka katunilas ko. Basta ang importante, mag-una ko dito This is the moment! Kini, wala pa sila sisigal, tiya. Mag-una na ko. Dire kito sila, nag-anaan na ba? Padulo na sila. Day, pag ganit day ba kay mag-tiktok pa beta matang tagabiron. Dugay kay ka. Ano di amang gusto sige TikTok good? Ay sigbot ba kay more way nga maka-tiktok ta kay libre ang wifi. Nga, na may mga basurahan good. Bahong kay ba? Sige, daghan kay ka ate, tara na. Isa day. Yung patakaram na silibutan silang plastic bag dra Ay, nakalimot ko pahumot. Bahog gani kay day no, bahog tae. Yati, nakalimot ko pang ilo. Ganit pa sina day mag-tiktok na ta. Pirino? Wala yung kinain ko ni mo, Pirino? Oh, mauna. Bagas sa mga chika, oy, pero... Puro si Junjun mo na, oh. Muna ingon ako sa imo Si kuya, magsige ng tambay-tambay dira Unya, unsa may mali, anak? Dili lagi ko gusto nga na siya dira Sige, may bahala ron. Dali, dire. Hi, girls. Niya ka gidonak niya day oy. Hindi na siya day kay mabadyakan ako na siya dra day. Hulog na sa kanal day. Ma'am, ay mo kaulo sa kuha, ma'am, nga naa ko diriya. Pero ay mo kabalaka tong ikuan yung cellphone. Ay to na. Ay tama day no. Siya man ito ko ano sa tutungan. Ang importante karon, ang karon jud. Utang ni mo pagkatao gid, ma'am. Unsa man yang gisinyas day? Magtaki day. Murag yang ginasinyas day kay kanang murag wa na siya ilo. Wala pa sila gisinyas day oh. Paminaw na ko day kay murag way panut brush. Ang importante karon. Lo! Lawan sa man to sila! Ay, galas gaw mo! Patay na. Ay, kami na po ano? Ayaw ba kuya ba? Kuya! Kuya!